Nini nga atong pagsaulog sa pista ni Santo Niño karong tuiga din sa atong parokya ato ang gamit nga tema ang Gifted to Give, ang atong 500 YOC nga tema nga mo culminate karong Abril. Nya kini di ay yawa mo apil pud ni siya sa atong tema. Naasad siya tema nga Gifted to Give. Iyatang taga-ag gift nga yawanon, nya mao say atong ipanghatag ang gift nga yawanon. Iyasang kompetensyahan ang Ginoo ba? Karon sa inyong kinabuhi so far gikan atong last year hangtod karon, unsa may kasagaran ninyong ipaambit ang gift sa Ginoo o gift sa yawa? Maayo. Sa unang pagbasa, si Hari David, taas-taas yung higayon nga iyag yung gipaambit ang mga gasa sa Ginoo diha niya. Mao to nga milambo og nalig-on ang iyang gingharian. Daghan kay nangalipay tungod sa iyang pagpaambit sa tanang gasas Ginoo niya nga mipanindot og maayo sa nasod sa Israel. Pero dunay usa ka higayon nga ang iyang napaambit ang gift pod sa yawa nga gitawag og kaulag. Kanibang kaulag ba? Lust in English. Napaambit niya ngadto sa asawa ni Uriah nga usa sa iyang mga sundaw kadto si Batseba. Nga iya pag yung gipatay si Uriah para lang yun maangko niya ang gwapa kaing babae nga iyang nakitaan nga mao si Batseba. Muna karon sa ato diring sa atong unang pagbasa ni ay drama sa istorya ni Propeta Nathan, ang propeta sa panahon ni David sa iyang paghari. Giingnan siya, nakabati mo sa unang pagbasa? Awa sa muna minaw. Giingnan siya, dunay dato kaayo nga naa siya'y mga daghan kaing hayupan, gatusan ka mga hayop, mga karniro. Nya naa say kabos nga usa ra gyud kabuki ang karniro nga gikas pagkagamay ani iya yung giatiman, iya pagyud ganing idog og higda. Isaw paniyag kaon kay pinangga kanya yang karnero. Karon kay kaning dato naa may bisita nga niabot, di man siya muihaw bisag usa sa iyang daghan kaing mga hayop o mga karnero. Kadto manggi iyang giilog ang usa ka buok karnero sa iyang silingan nga kabos kay maoy iyang giihaw aron ipakaon sa mga bisita niya. Basta ni ulbo ang kaspa ni Hari David sa kalagot. Niingon siya dire unya nasuko pag-ayo si David o giingnan niya si Nathan, ipanumpa ko nga sa ngalan sa Ginoo nga ang tao nga nagbuhat niini angayng patyon, kinahanglang ulian niya ang tag-iya og upat ka buok karnero kay wala siya'y kaluoy. Pati niyang laguta tubag dayos Nathan. O giingnan ni Nathan si David, ikaw mao ang tao. Og niya ang gisultis Ginoo nimo karon, gidihugan ko ikaw aron maghari sa Israel o giluwas ko ikaw sa kamot ni Saul og sa imong mga kaaway. Pero imo manong giilog ang asawa ni Uriah. Mao na unsa may resulta? Kung ipaambit nato ang mga gasa nga iya sa Ginoo, mubunga sa siya og mga Diyosnong mga butang sama sa kalambuan, maayong panglawas, kinabuhing way katapusan, kaluwasan, kalinaw, kalipay. Pero karon kay gipaambit man ni David, kausara gyud to. Kausagi siya natintal kay purti man sa gyud kunong gwapa ha. Ambot Brad Loloy, kakita gingon ani
Liwat ba ka siyang David? Kausa lagi siya nakasupak bas Ginoo sa kabuutan niya ba? Nakasupak siya kausa. Sunan kana unsay gingos Ginoo, ang espada dili mobuwag kanimo og sa imong kaliwatan. Duna unyay mo tumaw sa imong mga anak nga musukwahi nimo, ilugon apil imo mga asawa, og ang imong gibuhat sa tago nga nakighilawas ka sa tago sa asawa ni Uriah, himuon ni ngadtos imong mga asawa sa udtong tutok at tubangas mga tao, makigdog ang maong tao. Lawaya, no? Kamong mga bana din sugot mo inyong asawa rapon diha sa inyong atubangan. Kinsay mo sugot? Tasa ka mo? Wa gyud. Aw sige na lang, ay na lang ng asawa. Wa man say mo rape anak kay. Imo na lang anak, imong anak. Ripon diha sa atubangan nimo, diha sa plaza sa inyong lugar. Ipakita gid nimo kay mauni ang kangilad sa imong pagpangabit, mauni ang kangilad sa imong pag-abang-abang ana mga prostitute. Sa mata sa Ginoo ingon ani kangilad kay nagtan-aw ang tanang mga anghel ug mga santo sa langit sa imong gibuhat sa tago. Makaako ka? Muna ka ng pagpangabit, law ay gyud kay na sa matas Ginoo, hugaw kay na, og ang epekto ni ana mamatay ang kinabuhi sa imong minahal. Mo nang giingon diri, kanang imong ianak gikan aning babae nga imong gipakasadan, mamatay na pastang guola ni David. Ayaw lang Lord, motong niangkon siyang nakasa siya, hilak siyag maayo, wa na siya mukaon, nihigda siya siyuta, wa na siya muhigda siyang harianong higdaanan, purti ganyang pagbasol, pero wa gyud effect. Patay yung yang anak. Mao na si Santo Niño nga bato balani sa gugma, Dios nga nagpakatao siya aron tudluan ta og pahibawon ta nga kining sala labi na gid ning adultery, kaning kaulag nga mao na roy naghari sa kalibutan. Maapil mi ana usahay kaulag. Sa una, si Batsiba nakita ni David nga naligo sulod sa iyang banyo. Nakita lang niya kay wa may atop ang banyo sa una, nya didto man siya sa iyang palasyo, galakaw-lakaw siya sa may atop. Nakita niya dito sa sulod pero wa gid tuyua. Karon daghan na kay mo post diha sa Facebook, nganha sa YouTube, nganha sa internet, mga porn. Wa na'y makaikyas nato, apil ng mga bata, mga batan-o na kamaong mo-open, mas maayor ba silang mo-open, apil na ning mga tiguang nga mupalit yun og antiyohos nga bag-o, aron lang yun makita, gakurog-kurog ang kamot, pero mo tan-aw yun anang TikTok, anang mga, biyaan yun ang pag-rosaryo, kay mo tan-aw yun ang pare. Unya na lang na Lord, karisa. Nya rosaryo da yun, igon asa man to. Natawa sang choir. Ilating na ho na, maanga gini paria. Ingon na kangiladoy, gipadayag sa Ginoo ba? Mao na kung magdebosyon ta ni Santo Niño, usa gid sa gi-highlight nganong niagi gid si Santo Niño aning pagkabata. Ang gi-highlight niya, the purity of the child. Ang kaputli gyud sa bata. Mo na nga ningon si Jesus, dili gani mo masama ni ining gagmayng bata, di gyud mo kasod sa gingharian sa langit. Kaputli. Nya unsa may epekto kung ang kaputli sa kinabuhi, lawas o kalag atong ma-maintain. Relax kay ka. Ang tinuod nga putli nga tao, di gyud na maratol. Lingi ana imong tupad. Gigano. Lingi ba? Ing na usay na pit senior. Ing na.
Pit senior. Mo bawas na siya niya, pit senior. Nya ing na dayon putli pa ka. Na putli ka. Action gid anak, mura siya maratol ipangutana nimo. Awa na yawan on na. Kanang mga daghag sala, kanang dili putli, oy ratulon kay nastanan. Dali kay nang maratol, dali kay nang masuko, dali kay nang mangluod, dali kay nang kulbaan. Maratol dayong utok ana, magdepresyon day na, ma-stress dayon na, basta na isala. Kaning gawali, labi nagwa na mo palit sa salat, wa na, ratol na, ala, wa paginahalin. May lasad gani, kaya ang Ginoo, bisan sa akong kabuang, ingo man sa diri, ingos David, pasaylo ako kay nakasa ako. Ingon dayon sinatan, way problema, gipasaylo naman kas Ginoo, pero ang epekto sa imong sala di mapugnan. Kinahanglan jud kang mutan-aw sa epekto sa imong sala. Pero gipasaylo na ka, mo na ginaingon nga ang imong sala gipasaylo, pero muantos jud ka sa silot sa imong sala. Mabuti na kasagaran aning mga tao, labi na kani mga bana, abisag asawa nga mga bit, maghilak yun sa tago. Magtanaw ka sa epekto sa imong sala, maigo ang imong anak, maigo ang imong mga igsuon, maigo ang imong mga igagaw. Naabitaw roy usa ka asawa, nakapangabit ra gid siya kausa, natintal gid siya, pero purti gid yang hurot-hurot iyang pagbasol. Pero matod pa niya, may gyud kaayo ang pagka drama o pagka brainwash ang iyang anak, tulob dito kabuk, gisalikway gid siya sa iyang tulo ka anak, nagipangandoy pas iyang tulo ka anak, madunot unta ka, udlon unta nang lawas nimo kay giluod minimong inahana ka. Sige intawon siya hilak hangtod karon, ambot buhi pa batugo pa bakatugiod. Siya padir di jud ko mapasaylos akong mga anak, may kay pagka-brainwash sa akong mga in-laws. Moapil pa usahay ang akong kaugalingong mga igsuon kay giluod sa kuno sila, nauwaw sila sa akong gibuhat. Nga unta padir nasipyat ra man jud kog kausa, nya gibasulan ko namang gitug maayo. Nako, dugay na sad kang gipasaylos Ginoo, pero ang silot sa imong sala, ang bunga sa imong sala, dawata nga mapaubsanon. Munas David ni higda sa yuta, pag matuod mudawat ko unsa may ihatag nimo Ginoo, kay nakasala man ko. No? Muna sa atong tubag sa Salmo, linisa ang akong kasing-kasing o Dios. Unsaon man paglinis, pinaagis pagpasaylo sa atong mga sala. Mo na ang tema sa atong kanta nga famous kayo, Batubalani sa gugma, moingon dita kanamo maluoy kaunta nga kanimo nangilaba. Pero mao lagi, ato na lang ning itudlo, ngayon na lang mo pakasa, labi na ginang pagpangabit, kay purti gid anang ngilara gyud. Si David nga buutan kayo, nakuha ana, grabe kay epekto. Kaugalingon niyang anak, ming budhi niya ang iyang mga asawa, girimedyo siyang anak, atubangan sa mga tao, udton tutok. Pagkauwaw. Kangil ada na. Pero katong anaka niya, anak tingali to sa lain sa niyang asawa. Niya duwa sa tumuunay sa iyang mama. Ang lain niyang mga asawa mo igi kuan ato. Tingali. Ambot lang. Okay ba? Masako dito god, dito demo. Gisulti ra mo na dire. Mo na og ipakita na nimo ba. Ikaw amahan, ingnon ka na pagsulti, makainga lah iluha god sa epekto ni sa imong pagpakasa. Nang kuya og ingnon ko, ikaw pa der sa imong pagpakasa, kanang imong mga parisyoner, patyo na tanan, labi na kanang kusog kay mo dunit, patyo na wa na ginay mo palit sa imong slot. Ginuoin taon oy, hunongon ko na ni. Ning sunod si mana, sorry Lord, nabalik man. Ana. Pero na naman sa ini palit ba? Atong slot karon anay palit eh. Basin tingalig do na sa tingalig ni kabuutan og jotay ning barian eh. Ang atong hagkan nanat
1,000 raman to atong ibaligya para karon atong pista nya katapusan na niro natong adlaw sa pagpanawat ani. Oh, nahalina na tag 1,151 slots. Oh, di. Pat na ta. Increase na ang ato sang Heavenly Joy 5,000 man to. Na sa tay halin nga 2,284. Oh, di ba na? Ni-increase po ang atong MMHD, niabot na sad og 190 atong halin. Oh, di ba? Pakpak yapon. Malipay ta, magbinuotan ta, magantos ta aron paglikay sa sala. Magampo ta ni Santo Niño nga makalikay ta sa sala, bahala nagmagantos ta kaysa magantos ta tungod sa bunga sa atong mga sala. Nabitay mingon ako, Pader, tinuod ng karma, kanang gaba ba? Gaba. Kanang bitay mingon, may ratag, gabaan ka. Nga inigantos na niya, mingon, kana, gaba na niya nako. Gaba na. Nako, di na tinuod ang gaba. Kay ang gaba, God, nagpasabot man na siya nga kung makasa ka sa usak, panantan, ikaw, makasa ka na ako. Inigingon ako, gabaan ka unta. Ako man maoy sukdanan sa imong silot. Ako ba? Tungod nako gisilutan ka kay gigabaan ka nako. Mao man ay atong una-una dili na maoy silot sa sala. Ang kasakit nato sama aning udit, sama aning pandemya, sama anang ma-failure ka, sama anang ma-stress ka, maratol ka. Silot na sa imong sala. Dili na gaba, silot sa sala. Diin man nagikan gikan sa yawa nga moipikto nimo unya gitugot sa Ginoo kay nagpalayo mangkas Ginoo. Kay kun wa ta ka magpalayo sa Ginoo, wa ka magpakasala, gakson ka sa Ginoo, kuyog sa mahal nga birhen. Bisag unsa og hatag sa yawa nimo sa iyang mga pangatake, di na kasod kay purti kagamhanan ang Santo Niño ug ang mahal nga birhen. Porti kagamhanan. Pero mo palayo ganita kay mo desisyon gitang magpakasa, tugutan sa nila nga mo ipikto nimo ang imong sala. Pre nang bata ba ka ay kanaog ha, diri lang kas balay pagduwa. Nang labay in taon ka didto, sus nagduwa man didto sa karsada, banggaan bitag motor. Ay naunsa man ka, di ba maghila ka? Kinuoy taon ng akong anak. Ana, so imo na siyang gipasaylo sa iyang pagsupak sa imong pagbaod niya nga ayaw gawas, pero kay nabali man ang tiil, nabali man ang bukton, bisag ipasaylo na siya, magantos gud siya maglakaw nga bali ng iyang tiil o ang iyang bukton, pero gipasaylo, pero ang epekto sa iyang pagsupak, magantos gud siya. Maurasan na ang Ginoo, yung Ginoo ayaw gyud buwag nako, paminawa gyud ang akong pulong na pag-ingos yawa. Di ay lami kay diri sa hayman isa diray kausalan sige so ang epekto ana na age man Ginoo in taon pasaylo ay taon ko yung Ginoo ay dugay na tikang gipasaylo pero patyon jud ganing age imo maning kuan ayaw gid mo pagsigig dinaw anang inyong mga butang ihatag na sa inyong mga isigkataong nanginhanglan kana mga yuta ay mo pagdinaw ako gini karon pasudlan bitatag virus da na nagtap-tap na ta social distancing na ganahan makakag-imo ra gyud sige imo ra gyud na ug nanagani kay COVID imo ra gyud na i-isolate gyud ka kay imo man gyud ka imo ra gyud na ana hastang imo mga anak din akaduaw nimo ang imong asawa di nakatupad nimo ug mamatay ka sunugon kag diretso kay imo ra gyud na ayaw mig i-apil ana kay naanad man ka nang batasan nga ako ra gyud ni wa moy apil mo ning COVID karon